Magsaulog sa Valentine's Day sa prisuhan ang duha ka mga suspect human kini madakpan sa drug bypass operation sa managlahing lugar sa probinsya sa Davao del Sur kagabi. Sa lungsod sa Bansalan, wa nakapalagpa ang usa ka Benji Wagya, 23 anyos nga taga Purok Makugihon, Bugak, Poblacion 2, Bansalan, Davao del Sur. Human kini mapalitan og ito ang shabu sa mga pulis pasado alas 9 sa gabi. Sa lungsod sa Hagunoy, binamano nga priso sa Valentine's Day ang usa ka Ronel Hilyado, 49 anyos, minyo nga taga Barangay Poblacion, Hagunoy, Davao del Sur. Human kini mapalitan og ituang shabu sa gihimong drug bypass operation sa mga sakop sa Hagunoy Municipal Police Station pasado alas 12 sa kadlawon kaganiha. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gituang shabu samtang laing duha usab nakuha gikan sa posisyon ini nga tanan-tanan mobalor sa 5,000 pesos. Ang suspect migraduar na unta sa Community-Based Rehabilitation and Aftercare Program o SIBRAP. Apan sa pagmonitor sa kapulisan, mibalik sa illegal nga trabaho ang suspect kay baluan nga gideklara na unta nga drug cleared municipality ang lungsod sa Hagunoy. Apan na monitor nga duna na usab naglihok nga nagapamaligyag droga sa lungsod. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.